Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Magsusi sa tanang branches sa ilang negosyo. Pero kining imo, magrubing aron pag-ukay sa ginabot. Tuntong bata. Bitaw, tiyaw lang na siya na. Ay sir, nanawag dito si Jerry, sir. Kay pagkuha na ko ng basura. Daghan na bang basura? Naubay-ubay na, sir. Puno na ang usaga at tasiki sa basura, sir. Usaw ni mo pagkurat na nimong basura, sir. Ayaw pagunahuna nga mahurot. Ang importante nga nagtubod ang basura. Pumahin, sir. Kikuwangan ka pa. Di ba naghatagan ka kwarta sa babae nga imong ibangkan? Kuha, sir. Kinsa naghatagan na? Di ba ako? Punan ako, sir. Tuntong bata. Nain may ato, sir. Kakita giga sa anak ni Chuna, sir, no? Yes, ba? Tanaw na ko pagkalabas. Tanaw na ko itong bata. Mura mag-ping-ping kung imo itong buwan, sir. Buho ang humba. Bitaw, tanaw na ko itong bata, sir. Kung imo itong sukributo, sir ba? Murag yun nagkaon ka o chicharon sa karkar, sir, eh. Humba. Kagumkum itong bata, sir. Don't speak bad word, humba. Saba kito ganun. Sorry, sir. Pilan lang kaadlaw. Ako ng graduation. Nagsige nagpanawag ang uban akong mga classmates tungkol kay wala ko'y tunga-tunga sa among practice. Bahala na sila. Mahiwa man sang dili na lang kumupaso. Paminaw, Athena. Saan sa nay? Sa imong graduation ba? Nga naman da inay. Dili madayon ang pag-cater. Labing maayo hinuon nay. Para way gasto. Pero ang celebration, adto sa usa ka hotel. Unsa nay? Adto ta mag-dinner sa usa ka hotel. Ayaw na lang nay. Say ayaw, uy. Gikontak na nako ang hotel. Nagpa-reserve na ko. Good for 50 persons. Ipa-cancel nay. Say ipa-cancel. Ano ako mag ipa-cancel, ha, Athena? Dili ko mo paso nay. Unsa? Dili ko mo paso sa akong graduation. No. Di na mahimo, Athena. Mupaso ka. Nay. Tungod lang sa gibuhat sa imong tatay, di na ka mupaso? Unsa man? Wala mo hatagig bili ang akong sakripisyo? Ang akong mga diskartes kinabuhi, ha, Athena? Sayon-sayonon lang yun ni mo nga moingon ka dili ka mupaso? Nay. Mupaso ka, nakadungog ka? Mupaso ka. Nagpahimo na ba kong invitation cards? Unsa? Invitation card? Yes, invitation cards. Doon na pa'y dress code. Unsa? Ipakita na ako sa atong mga silingan nga bisag gibudhian kong alan, pero nagpabilin kong ligon. Bisag gibudhian ko si imong tatay, pero ni atang duha. Sa atong panaghiusa, may kusog tanga mo barog. Nay. Busa ayaw kog binuangi. Mupasok ka, nakadungog ka? Ayaw pa sigun ako ng alan. Kalimti siya, Athena. Di ta malunusan sa gutom ugwa siya. Ipakita na ko nimo nga magpuyo tang haruhay. Tuoday nak, dali. Sunod na ako, maipakita ko nimo. Unsa man? Sunod na ako.
Niya na magita. Nga naman dahi, Nay. Mao ni atong gamiton nga sakyanan. Ini graduation nimo. Nay, Tanawa oh, di ba nindot kaayo? O kay naa naman tay sakyanan, kinahanglan nga maantigo na kang mo drive. Mag-practice ka, Athena. pero Nay, kinsa may... diin man ka, ani. Kinsa may naghatag. Ay, kinsa pa? Ang akong big boss, si Bong. Ingon anak gid ka kalakas ni Tito Bong? Yes, Athena. Kana tungod sa diskarte sa imong nanay. Diskarte, Athena. Utak! Unsa man dinas Tito Bong? Kontraktor? Athena! Pailan? Oh, may butong? Yung kasagdan. Lingkod lang ka din eh. Saan? Di naka-mindag ice cream? Di lang muna ako. Pahuway lang muna ako. Ya, isa ka mga turon sa turin nyo. Di ka ma-reflex. Di lang muna tingali bay. Sige kag atang lang tune ng Athena. Oh bay. Aw, kuan de mula ka de ko karon. Asa ka? Akong balikon katong gipuyan ni Apple. Oo, to de. Sige, kuyo ka, tika. Huwam kaya po motor sindoy. Ina lang bay, may kong mauwa Ay, pa. sos! Mauwag ko taon. Butang na sindoy. Ako'y bahala na. Uy! Ha! Come on, ready! Ay, kabala ako. May problema. Ah. May gamit ang motor ay. Salamat kayo, salamat kayo, Yayawi, Daya. yayawi. Salamat. Butong tanaw na ko ba? Mm. Para klisa rin tingali na magkabalik pag gina sila. Uy, ungkang na gina sila sa. Mausay kong magtuwa bitaw doy. Pero, asa karon sila sa tunag si Athena, no? Na, mautana pa ko. Bao ka, masay kong pagtuo. Oh. Tuwa na to sa mga maing kamot sa buaya. Ha? Sindoy? Niya na tabay. Oh, oops. Sige, ariyo na ko. Oy, hinay, oy! Kaluoy, eh. Nagdali tao sa bayalan. Ayo. Apple. Ay, ngadlaw. Paul? Noy, wala naman sinang apple diyan, Noy. Uy, asa na de siya dong? Balin ako nung puyo, Noy. Oh, balik po yo? Ingon to siya. Kung tunay mangita niya, pasultihan lang ko nung nga. Tuwa na siya nagpuyo sa Dubai. Dubai? Dubai, kisa na malay makatabang na ako. Wala sa Apple. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!